magpuri na. Kisa may volunteers pagambok. Mutindog na ta. O, mutindog na pag yung mga nabasahon. Oh, lagi. Lagi. Ito, po. Ha? Ito. Yung buwan na taglait. Sige. Pwede po siya. Dapat. Sige. Sige. Untuk tanong. Ang manguros lang. Amahan kabalaan, Diyos makagamustanan, Ginoo nitak nakaros ka po doon, di may isip mong kalipay, kung sino kamay ka na mo, kung ano kami natapok, kulihan ng Don Junior, aron sa paghisgot sa inyong balaan mga pulong, sinataman na manis pa yung pagsinagtanay, ang sabtan, wala na yung mga himo kami patasan kasi sa kagaling ko ni among ganito ng Pobos. Salamat kay Ginoo sa iyong pag-uban sa usa ka namo labi nga nila ni Brad Andy kauban ng chairman ang asawa nga nag-aari diri alang sa pagpaminaw o kauban na mo karon amahan kauban usab sa mga kaabag nakauban ni Bro Amit na magpaminaw mag-obserba itong isang balang na pulo hinaot ng inyong balang espiritu mag-aban sa tagusa ka namo na dili mo mahimong salawayon di sa mga tubangan kung dili mo nagkimutan o kaya amo ni Gihimo aron among kuan kung unsa ang Pinoy na kultura. Salamat kay Ginoo nito mas labi o karon. Aw ka haponon ikaw magatubag sa pagampo ang itubitin. Isali ka tanan pamalaygaw ni Jesus pagpulasan. Amen. Amen. Kimaing hapon na tanan mga kaigsuna no o sa mga kaigalaan nato nga mga kaubanan sa kuang amigo kasi Brother Amik. So may hapon yung tanan ug sa akong mga igagaw mo na hapon dinhi. So salamat kayo sa makahigayunan nga diin ni ata diri no nidawat sila nga diri ta maghimo aning nasabutan sa atoang duha ka mga panig karon nga mag hisgot sa pulong sa Ginoo mga higala. Actually kini siya mga igsoon sa Jimon uta ni dito ba no munta lang nasa kuan unta nasabutan nga sa gym niya kay kuan man kining wala mo sugot ang pastor namo nga nakadestino ani nga district so muna nga nahitabo muna nga niya dinhi karon muna niya sayang mo pud kayo nga naanagi dinhi nga dili madayon bitaw pareho na maguni sila nagbagabaga na ba no nagbaga-baga ang ilang kainit ani so muna sa pagkuan yon pagpanalipod so ni nga punon magkaigsunan mga kaigalaan kini siya nga pag hisgot karon panaghisgot tali sa grupo sa Roman Catholic Church RCC Seventh Adventist so kuan ni siya kanang friendly debate radi dili gid siya ingon nga kana bitang debate gyud nga kana bitang kuan kanang sama na sa dagpo na gyud nga wali sa publiko asa kuan ba kana sa public na gyud nga grabe na gyud kinasaway so bawal ang kuan ni nga magkantsaw ta ay friendly debate raman niya kuan po ni siya kanang mga amigo ro po ni sila puro sila mga amigo so ano mo na nga amigo ro ni sila so karon dili nga puna sa di pa ko magpadayon alas pagbasa sa ato nga tema nga ilagi pamatud-an karon so ang ako magpaila sa kog una daan sa inyo ako si Rel Bungo so taga diri ra gid ko niya kini tagian ning balay so mga igagaw ro wala gyud ko ni namo gyapon so hasta ning niyang kuan so una siya kaya igagawan ra. So karon mga higala, ang ako ang rule karon ingon nga maoy mag patunga niini nga friendly debate nila, ingon nga maoy moderator niini nila nga ilang nasabutan nga tema. So mo ang pagbasa sa mga rules nini o pagbasa sa tema gipamatud-an sa ako kong amigo no si Brother Amik Taglinaw. So ako ning basahon magkaigsunan no mga kaigalaan aron at least makabati pod nga klaro to mga kaigalaan mga kaubanan o ang labaw sa tanan kining ato ang mga managbarog karon sa pagdepensa o pagguba kay mao mo ganing debate mga igsuon di mo gani pwede nga unay magpabarog nga muuyon pod ang mo kuan ang negative so dapat kung ikaw negative ang imong role ani bungkagon gud nimo ang tema sa tigsupak ra gud ang imong papel ani sa affirmative so muna gubon gud nimo no so diha akong basahon no ang tema na dinhi pamatud-an nga ang gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlaw
igpapahulay mga Israelita. Walay labot ang Seventh-day Adventist sumala sa Biblia. So sa ato pa kay sumala sa Biblia man no. So nagpasabot ni Biblia ra gyud ni wala ni siya referensya no. Biblia ra gyud. So di adiri ang ato ang mga rules no sa unang barog sa first time delivery sa affirmative 10 minutes ra no. Ang time nga ato ang i-consume ana dayon human sa iyang 10 minutes nga ang pag-deliver sa iyang unang barog. So, mo-follow din ani ang cross-examination, no? I-cross siya sa negative side. Humani ana, sa pag-crossan yun negative side mga higala, mga igsoon, 15 minutes na po dayon sa kining negative, no? Human ana, 15 minutes. So, matag atong bantayan nga, matag pangutana, usara siya ka minuto, matag question, usara ka minuto, o niya, ang tubag pod sa pikas no Dili sa mulapas ang segmento. dili gyud dapat mulapas. So pag mulapas sa segmento sa ato na siyang kuno ato na siyang na mo salot na kuno no para gyud nga dili na to dili mo taas pag ayo gyud no kumana na 15 minutes na pod sa second stand sa negative side human ana siyang 15 minutes nga delivery 10 minutes ra. 10 minutes man no 10 minutes 10 minutes nabalik ko. So kuman siyang 10 minutes nga kanang delivery, so mo question na po ni, no? Siya na po mo balos, rebuttal rin, no? Mo ni siya ang iyaha na po nga cross-examine 15 minutes gihapon ang imuha ana nya mo ra gihapon no usa ka minuto ra gyud ang ato ang kuan ra gyud gidugayon sa pagpangutana. Unsa man ang pangutana? Isa ka minutong pangutana? Ang time sa imuhang kuan mo na isa ka minuto ra ang time nimo. Mangutana. Pero may objection, kinanglan ato na siyang kuan, ato na siyang Ang ipos. subag. Dili mulapas ang isa ka minuto. Dili gyud mo napas. Lapas ang isa ka minuto. Isa dili nimo papton isa ka Kanang minuto. isa ka minuto. Buti pa sabot kanang isa ka minuto mangutana ko ana. Kung di ka buto isa ka minuto, pwede na sa subag. Pwede na, depende man na nimo gud. Basta ka at least Basta yung tubag, mo 1 minute. mo 1 minute. Ana ra, no? Kaya depende man gud na sa imong pangutana kung bubo ra dito nga pangutana, taas ba? Sa ana no? Okay. Sunod ana. So human ana sa iyahang kuan, human sa iyahang kini nga kuan no, deliver mo to so iyahang kuan na yon, mo question na po dayon siya. So human sa iyahang question dayon, sa iyahang cross examination sa affirmative dinhi sa negative side. So mao dinhi siya nga kuan na dayon, conclusion na dayon sa matag panig no. So ang muna ani kini no, kasi siya may negative dahil ikaw na po mo kuan na mo mulas 5 minutes ra, 5 minutes. 5 minutes lang atong rules ani. Sige, 5 minutes ra. Conclusion. Sa conclusion. Dayon ni adere importante gini siya kayo no personal attack. So dili gid nato no ato nang ilikayan ng personal attack. So focus na gid ta unsay ato ang gitapikan. Tapos kanang mga ad-home words kanang mga kuan ba kanang bitang murag mugamit na tag mga Kanang buang tala. kaya na dili na siya mayo no. Bawal na siya, bawal. Bawal na siya. Tapos respect mo nato no moderator kung say kuan ito po respeto kung natay kuan natay dapat kung naay dapat i-correct so ato po nang kuan no ato po nang tagaan pagtagad no side comments or kung kuan dili na nato magkuan kung wala diha sa kuan dili na ta mag side comments pa all questions so tanan so dapat naara gyud sa topic tema yeah, dili dapat mo gawa sa tema kung sa tema diha ra kita focus sa tema so dapat nanapa diri sa tuang rules kung ang pangutanan niya categorical so dapat po ang tubag gid pod ana categorical yun so ana ra Ma-answer sa categorical, I had an explain. explain sige ana ha so at least nagkasabot ta sa kuan mga kaigsuonan mga kaigilaan labi na gyud sa kuan positive o kanang affirmative o negative at least naibaw-anan niyo karon ang role sa kaning inyong debate karon nga friendly debate rin siya maiba at least naibaw-an niyo nga ingana ra gyud ang atuang flow sa tuang kining inyong pagahimuon karon nga kanang friendly debate. Okay? So start na. Oras. Naman. Sige, pirma na. Bit may. Tutok. Pirma ta lang ka. Pero imong kano. Kadawat siguro. Moderator, pirma. Ah. Kay, ini, kung gano'n siya, kanang, dili magano yung tigbakay, formal gano'n siya. Formal. Ito yung moderator, may
timer na yun. Oo, bago na siya. Formal debate, Para na debate. ka may pinsa ra ba? Pinsa sa mga... Sige. Ano siya? Kuha na nagwayo moderator. Na yun mo dito. Sige, so susugod na. Okay, so sugod na ta. Sige, so alang sa itong pagsugod mga kaigilaan, no? Mga kaigsunan. So since nga ato na nasayran karon nga ang unang mubarog ani ang affirmative kay siya may nagpamatuod ani. So usbo na kog basa ang tema ha. Diya sa affirmative nga side. So iyaha magini nga tema siya maging nagkuan ni kay lahamon po ning nasabutan gyud nga mao gyud ni nya ning laban po ning ato ang kuan, no? Diya Pero ang pagbasa daw. usbo na ko ha, pamatud-an aron makuan po nimo nga mao gini siyang kuan gyud. Pamatud-an nga ang gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlong igpapahulay mga Israelita walay labot Seventh Day Adventist sumala sa Biblia. So diha kita tanan po sa Biblia. Okay? So time para sa ato ang unang barog sa ato ang affirmative side. Okay? Go. Okay, maayong hapon kanatong tanan. Hapon. Ato nga pasalamatan ang buhay nga Dios nga gitagaan ta niya og nindot nga panahon nga naata karon diri sa Mount Ararat. Naatay friendly dialogue. So, nahitabo na gyud ang friendly dialogue, nahitabo ni siya tungod sa among panagsabot-sabot ni Brad Tuto. Oh, maayong hapon sa ako mga kaubanan nga mga Catholic faith defender, mga kaabag. Oh, nga naasbitan sa Purok 23 ug kang Brad Marjon Basarte diri mi sa inyong nga balay. Oh, sa ako nga kaatbang si Brad Tuto, sa ato nga moderator, daghang salamat ngayong hapon. Ug sa ato nga bisita, sa kong iyo Andres Quiñones, si Chairman Kili. Daghang salamat nga naa mo diri, nakatambong mo diri sa ngalan sa pwersa sa Catholic Crusade Ministry, sa Catholic Faith Defender sa Catholic Church. Magpaila-ila ko, ako si Amik Taglinaw, former Seventh Day Adventist ug karon usa na ka Catholic Church. Ang tema nga among gisabutan ni Brad Tuto, pamatud-an nga ang gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlang pagpahulay Israelita ug walay labot ang Seventh Day Adventist sumala sa Biblia. So Biblia naman yun walay mga referensya. Isip afirmatibo, ang akong katungdanan, aning kahaponon, aning nga debate, ang magpabarog sa tema. So, ang negative, si Brad Toto, ang ila ni magsupak-supak na gud siya. Wala sa ilaim buhaton ni musupak na gud siya sa tema nga among gibatihan. Ako kay affirmative man ko, igo lang ko mao pabarog. Karon ang pangutana. Tinuod ba nga ang gisugo sa Ginoo nga magbantay sa adlaw ug pahulay Israelita la ug walay apil ang Seventh Day Adventist? Ang tubag, yes. Sa dili pa nato natubagon nga pangutana, ako usang basahon diri sa listahan sa mga pulong sa maayong balita Biblia. No? Napagani ni logo sa Seventh Day Adventist to. So dili supak ang Seventh Day Adventist ani kay na may logo ug naa po diri si Brad Tuto ani. Unsa may nang giingon diri sa listahan sa mga pulong? Adlaw igpapahulay. Unsay nakasulat dire? Adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana. Unsa kuno? Adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw sa semana, close and open parenthesis, Sabado. Sabado siya. Sa mga Hudiyo. Klaro kaayo ang tema ato na pabarog nga ang adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudiyo. Wala gyud nakaingon diri nga apil ang Seventh Day Adventist. Kanus ama ni magsugod sumala sa listahan sa mga pulong.
magsugod ang adlaw nga pahulay sa pagsalop sa adlaw nga Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw nga Sabado. Gidili ang pagtrabaho ining adlaw. Akong balikon unsay giingon diri sa listahan sa mga pulong, adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudiyo. Wala gud mingon diri nga ikapitong adlaw sa mga Seventh-day Adventist. So kini day ang adlaw igpahulay para ra din sa mga Hudiyo. Karon, unsa man ang giingon diri sa Deuteronomio, Exodo 31:15. Unsa may giingon diri? 31:15. Akong basahon ang maayong ang Biblia. Na mapunay logo. No? Napoy logo sa Seventh Adventist. Dili po din ingon na siguro nga sopak si Brad Tupa na may logo. Akong basahon og milaban ba ni nga Biblia nga naay logo sa Seventh Adventist og napay mabasa na ako diri nga apil ang Seventh Adventist. So, akong basahon diri ha. Kung sa giingon diri sa versikulo 15 sa 31, og hinumdumi nga naulipon ka sa yuta sa Ehipto. Kinsa man og nga si Hiyuba nga imong Dios nagkuha kanimo gikan didto piniagi sa kamot nga mga kusgan og bukton og tinuy-od tungod ni ana. Si Hiyuba nga imong Dios nagsugo kanimo nga bantayan mo ang adlaw nga ipapahulay. So klaro kayo, tataw og tinaw pa sa sabaw sa butong nga wala gyud apil ang Seventh-day Adventist nga gisugo sa Ginoo nga magbantay sa adlaw nga ipapahulay. Kinsa naman ang gisugo katong naulipon sa Ehipto atong mahibaluan nga ang mga Israelita naulipon og 430 years dito sa Ehipto. Og paggawas na nila gitagaan sila og adlaw ipapahulay sa Ginoo og walay apil ang Seventh-day Adventist. Nga naman, ang Seventh-day Adventist wala maulipon dito sa Ehipto. Kay sumala sa record sa kasaysayan, ang Seventh-day Adventist mibuto lang sa 1863. Pinaagi sa upat ka Amerikano nga gipanguluhan ni Ellen G. White. So, ato na po dungagan. Unsa po ang giingon diri sa Exodo, Deuteronomio 5:15. Unsa 13. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel. Uy, anak sa Israel diri wala gyud nagingon diri nga apil ang Seventh-day Adventist no? Nga nagaingon sa pagkatinuod magbantay kamo sa akong mga adlaw. Unsa man nga mga adlaw nga bantayan sa anak sa Israel? Adlaw nga igpapahulay. So adlaw nga igpapahulay sa Israel lang gyud Tuto. Wala gyud maapil ang Seventh-day Adventist. So klaro kayo nga atong napabarog ang tema kaya nga kuan diri sa affirmative. Magpabarog ramay ko sa tema. Ang si Brad Tuto, igura po siya musupak. So, supak ko na yan Kung naay mabasa ni Brad Tuto, dire sa Biblia, nga, gisugo sa Ginoo ang Seventh-day Adventist nga magbantay sa adlaw ng pahulay. Hindi ko. O ako pang isaad sa inyo ang ana dire na makarecord man na may live. Nga mobalik ko sa Seventh-day Adventist ug naay mabasa nga apil ang Seventh-day Adventist gisugo sa Ginoo magbantay sa adlaw ng pahulay. Kung sa gingon dire ha? Wala gi apil. No? Wala apil. Exodo 20 versikulo 8. Sa dili pa nako basahon ang 8, ako sa basahon ang 1. O sa 20 na og ang Dios misulti ni ining tanan nga mga pulong nga nag-ingon, ako mao si Hiyuba nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Ang Seventh-day Adventist wala man maulipon sa Ehipto, wala maapil sa gibawi. Karon kay gibawi naman katong mga Israelita nga gikan sa Ehipto. Unsa may giingon sa Ginoo sa verse 8? Unsa may giingon diri? Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Kining mo wala gyud apil to ang Tuto ang Seventh-day Adventist ani. Diyo ra gyud siya. No? Mao na nga klaro napabarog nato ang tema nga ang adlaw igpapahulay gisugo lang ngadto sa mga Hudiyo, sa mga Israelita ug walay apil ang Seventh-day Adventist. Kay kadaghan naman ako ipagbasa diri nga mga sitas wala man gyud mabasa nga apil ang Seventh-day Adventist. Og nasayod ko
nga si Brad Toto mugamit man gyud na siya sa Marcos 2:27 nga ang adlaw ipahulay gibuhat alang sa tao pero dili gihapon ang makalusot. Ipangutanan nimo na unya Brad Toto nganuman kay kanang Marcos 2:27 ang giingon diha nga ang adlaw ipahulay gibuhat alang sa tao mao na ang tao nga mga Hudiyo. Wala gud mag-ingon ang Marcos 2:27 nga ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa mga tao. Nga naman Brad Toto, wala maingon ang Marcos 2:27 nga ang adlaw ipahulay gibuhat alang sa mga tao kay ang giingon ra tao ra exclusive siya sa mga Hudiyo. Kay kung nag-ingon pa nga gibuhat ang adlaw ipahulay alang sa mga tao, naa unta tay mabasa sitas bersikulo sa Biblia nga si Adan ug Iba nagbantay sa adlaw ipapahulay kay mga tao man to sila. Apan wala tay mabasa nga si Abraham, si Adan ug si Iba nagbantay sa adlaw ipapahulay. Tao man to sila. Wala tay mabasa ana. Nganuman sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang tao. Pag ikapito ka adlaw sa Ginoo, unang adlaw pa lang sa tao. Naklaro? Gibuhat ang tao ika-unom ka adlaw. Pag ikapito ka adlaw, ikapito na siya sa adlaw sa Ginoo. Pero sa tao, isa pa nag-adlaw. So dili is haom sa Exodo 20 versikulo 8 nga nag-ingon magtrabaho mo sa unom ka adlaw. Kung saom na trabaho ni Adan nag-iba nga unang adlaw pa man lang. 3 minutes. So wala gud sila makapahulay. Mao na nga ang Marcos 2:27 tao nga Hudiyo ug walay apil ang Seventh Adventist. Ug daghang salamat. Maayong hapon kanatong tanan. Okay? Ibalik yung seat din. Bro, ikaw na ano bro? Balik sa 50. 50. Balik siya. 15. Making video. Okay, 10 na kayo. Siya na magbukan. Di, cross-examination naman. Mas malinis. Mas malinis. Cross Sige, 50. 10. Okay, nang sa tagtubig. Kapoy mag-igaw-yaw. Ay, okay. Ang time ko. 50 na 15. 10. Oh, 15 ba daw kay kuha man eh. Oh, 15 lagi kay. Cross examination. Sabi mo rin eh. Ang delivery mo rin 15. Sige, 15. Tubig dyan. Isa. Oh, sige. Okay na? Oh. Sige. Okay, yung hapos na mga idsolo. Yung man sa mga kaubahan ni Bro Amik, ng mga kaabag. Nasiling niya ron ng barangay. Kundong pagtahod ng hapon o ako yung man sa ako mga kaisuunan po layo bang tao kay Dikan. Gusto na ka kay kuha na sa unya kay 1 minute ra mo ka. 1 minute mo. Oh, 1 minute ra kada. Gusto na di man dahil sayang mo ba. Sige, salamat. Gusto na ka dito. Sa topic ko pa lang daan mga kaisuunan. Sa topic ko. Pamatod ang naway labot ang 7th day sa adlaw nga ipapahulay. Naway labot 70 Adventist kay gisugo. Ang una nang pangutana. Ang una nang pangutana. Kung sa may kalainan sa Hudiyo ug Israelita. Maura mo na. Ang Hudiyo ug Israelita, maura na siya. Maura? Oh, maura na siya. Oh. Ang kanang Hudiyo, maura na siya ang Israelita. Katong mga naulipon dito sa Ehipto, mga Hudiyo man to. Hangtod mga kaliwat karon, maura na to siya. Maura gyapon na siya. Next question. Sa wala pa ang mga Israelita, asay una si Adan ug ang mga Israelita. Una si Adan. Una si Adan. Okay. Gihimo si Adan ha, kung ba 1 minute man na. Si Adan ug si Iba gihimo sa Ginoo. Mabasa man nato sa Genesis 1:26. Ika-unom ka adlaw. Karon kay ang ikapito ka adlaw Sabado. Unang adlaw pa na nila Adan. Na? Sabtan? Unang adlaw pa lang nila Adan kay pagkugma ba? Unang adlaw pa lang na sa tao. So dili siya pwede nga mo pahulay si Adan ug si Iba kay usaon man ang pagpahulay nga unom ka adlaw ang trabaho. Nga siya nakatrabaho ba rin sila Adan nga wala man sila nakatrabaho kay unang adlaw pa man nila unya nagsabado na ang Ginoo. No? Akong tubag. Akong tubag. Una sila Adan. Okay. Una si Adan. Una si Adan. Oh. Question. Kung na ko'y mabasa nga
nanay mga anak silang Adan ani. Unya unsay ngalan sa mga kaliwat ni Adan? Nga. Katong mga kaliwat ni Adan sa una ba? Sa wala pa ang Israelita kay una man gyud si Adan. Unsa may ang iyang ngalan? Objection, moderator. Objection sige, sa. sige, objection. Ambot na ko ipasabot ba? Asa, na-object pa ko. Sige, sige. Ang objection na ko, moderator, ang tema nato, pamatod-an nga, ang gisugo sa pagbantay sa adlang magpahulay, Israelita o walay labot ang 70 Adventist. Anyang pangutan, naabot man siya sa anak ni Adan, nga dili man ang mga Israelita. Israelita man. Dili, ang anak Ako lang ko ng punto. Dili na, nag-object man ko. Sige, sa akin. Moderator's time. Sige. Sa akin, nag-objects pa. Ato sa iguan. Kaya, nakapost dire. Sige. So, ang tema dire, akong usbo ng tema, kay now, pamatud-an niya ang gisugo sa Dios sa pagbantay sa adlaw ipapahulay mga Israelita, walay labot si 70 Adventist. So, malas Biblia niya. Dire sa rules, dire sa ubos. Dapat naagid siya sa tema. So, kuha siya dire, ang pangutana dapat na to, kuha siya ka ng dito gibud mo base sa iyahang kuan sa iyahang tema kay mao man iyahang gikuan dili kay naman sa rules Okay, sige, dili ko. pwede out of topic sige padayon Sunod pangutan na. Go. Sunod pangutan na. Isang 2 minuto. sige start Kining giingon sa Numeros 15 versikulo 15 o 16. Unsa may imong masabtan ani? Ngayon na siyempre oh. Kamong mga Israelita ug ang mga dili Israelinhon nga na nagpuyo uban kaninyo managsama ra atubangan sa Ginoo. O parehas ra ang kasuguan ang tumanon ninyo. Dili nga tulumanon kinahanglan tumanon ninyo o sa inyong mga kaliwat hangtod sa kahangturan o parehas ra ang mga kasuguan o mga tulumanon nga tumanon ninyo o sa mga dili Israelinhon nga na nagpuyo uban kaninyo. Buot ipasabot dunay mga dili Israelinhon. Di pangutan na. Pangutan na. Mao ganito, unsa may imong buot ipasabot ani? Unsa may buot nimo ipasabot ani? Pangutan naman eh. O, sige, Unsa may buot gani nimo ipasabot ani nga na may gisgutan nga dili Israelinhon. Kinsa man sila mga tawana? Dili mga Israelano. Dili mga Israelanon. Sugo. Mga kuan na sila, bro. Mga langyaw. Dili may Israelano yan. Kung sa gingon diha, tumanon ang kasuguan. Wala man ta magtimag kasuguan diri. Adlaw go pahulay man. Okay, sige. Isa ka tema na. Pareho. Adlaw go pahulay. Sige. Wala may mabasa diha nga. Tumanon ninyo usara ang adlaw papahulay mauni. Ang tema man nato, bro. Adlaw papahulay nya ang imong gibasa kasuguan. Subrod kay siya. Dili kasuguan, adlaw papahulay. Ang adlaw papahulay sugo. Ang imong gipangutana kasuguan. Lahi ang sugo, lahi ang kasuguan. Okay. Oh, Gusto gyud ka bro mabasa ang adlaw pulay. sunod pangutana. sige next question Next question. Okay. Ang gusto gyud ni bro Amek nga mabasa ang papahulay. Ipapahulay, gusto gyud niya. Kining giingon diri sa Isaiah 56 versikulo 17. 6 versikulo 17 versikulo 6 ay wa man ni banda Pwede sa Isaiah 56 ni sir panalanginan ko usab ang mga dili Israelinhon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pag-alagad paghigugma ug pagsimba kanako og nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga ipapahulay og nagtuman sa akong kasabutan karon Tana. sumala sa gingon nimo nga way labot ang aloy papahulay kinsa man ning lain nga dili Israelinhon nga nagbantay sa aloy papahulay Dili Israelita. Oh, Dili po na kinsa man- 70 Adventist. kinsa man Ano yung na mga tubag ko. Dili Israelita ha kay. Langyaw gani, langyaw gani. Ato tinambanon na. Parehi ako, dili man ko taga-ararat. Langyaw ko diri. Pero kung wala ko ni anhi diri, dili ko matawag nga langyaw kay wala man ko ni anhi. Ang 70 Adventist niya to badang Israel. Wala. Ang gingon diha, wala may mabasa diha nga 70 Adventist. Tuman. Karon atong specific bang 70 Adventist kay klaro man ang tema mo. Mugawas man ta sa tema na og dili nato. Ug mag-ingon lang ka nga langyaw, kadaghay langyaw nga nagtuman. Church of God 70 sanctified, Church of God Reform.
masakay nato diha. Ikaw ang 7th Adventist aron nga maklaro natong tema, aron nga masulod ta diri sa atong Okay, tema. de, Sunod sa utana. ibong kagno ang adlaw ipapahulay. Next question. Bot ipasabot kining gitawag og mga Seventh-day Adventist. Mao ni sila ang lain nga tawo nga nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Mao ni sila. Question na. Di, pangutana. Okay, Ay, pag, dito na sa time sa imo. ayaw pag-explain pangutana. Pangutanan. Ay mo time pangutana man dili mag-explain. Sige. Pangutanan to. Next question. Kaya sayang nga yung Okay, oras. sunod nga oras, sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang Israelita, isa ra ba sila kanasod? Yes, isa na sila kanasod. Okay. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga ang Israelita, mga nasod, Di basahan di ang mga nasod. basahon. Yang human mo basa, mangutana ka. Di pangutana man ni mo pan. Pangutana man ni mong rules karon. Ito. Ang sorry ha. Mingon ang Diyos kaniya. Hakob ang imong ngalan. Apan sukad karon tawgon ka nag Israel. Busa ginganlan siya Israel. Og niining og mingon ang Diyos kaniya. Ako ang Diyos nga labing gamahanan. Panganak og daghan, makabaton kag daghang makaliwat ug ang uban kanila mahimong hari. Mudaghan sila pag-ayo ug mahimo silang mga nasod. Buti pa sabot. Di, pangutana, pangutana. Ako pangutana. Kaya ni mo sa oras na consume na. Akong pangutana ani. Kini nga gisulti diri. Mauni sila ang mga tao nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Nga sama sa mga STE. Pangutana. Oh, Pangutana na. Oh, Usa okay. mo pangutana nimo? Sige, Kung question. sa'yo pagsabot ang nga teksto. Nakistan man ka. Kung sa'yo pagsabot ang nga teksto. Uy, labot tayo pag-istabot. Mangutana ka. Wala dili ko tubagan na imo pagsabot. Wala man tayong magdebate sa pagsabot. Mangutana ka kaya ako tubagon. Question ka. Question ka. Pagsabot man Okay. imo. Kung ako na pwede explain na. Nga, affirmative man ko. Mangita ka o pangutana nga naay adlang mapahulay. Apil lang 7th Adventist. Akong bote pasabot. Nga ang okay. Karon. Okay, mahurot mo Pangutana tayo ko. mo. Sayang. Pangutana. Ang adlaw ipapahulay gibuhat para sa tao. Oh. Sige, pangutana nimo. Ang Pangutana ba? pasabot. Pangutana. Asa man ani Sige. ang ang nagbantay ba sa adlaw ipapahulay nga mao ang mga Israelita, tao sila o dili tao? Sige. Bag, tao sila eh. Mao gani nag-ingon ang Marcos 2:27. Ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Kanang tao nga giingon diha. Mao nang mga Israelita. Mabasa magyud nato na Mateo 20, Exodo 20 bersikulo 8 og kining sa Exodo 31:13. Unsa giingon? Isulti sa mga anak sa Israel. Wala man mag-ingon bro toto nga isulti sa mga anak sa 7th Adventist. Bakit bro? Pero kung naagay mabasa niya nga apil ang 7th Adventist gisugo sa Ginoo nga magbantay sa alang pahulay. Nais at nako. Sao pa man ako mabasa man nimo. Pero hangtod nga wala ka mabasa, abang karote ka ni atong debate. So ano pangutana bro toto? Sige, next. Bro, kung mabasa sa Biblia ang 70 Adventist, kay mao may boting pasabot. Hey, pangutana. Question. Ang mga 70 Adventist gitawag lang ni sila kay tuhod kay ang ila ani Hey, pangutana. Pangutana ba na? Ay, pag-explain eh. Na, 15 minutes nimo niya. Pangutana kayo. Sayang. Hurot na imong oras. Question na ka. O, pangutana ka. Ang imo, kung istorya ka sa ko ba, na question Dito na mark. siya gamiton nimo sa imuhang kuan, delivery unya. O, delivery rin mo niya. Kung naa kay mga tubag na ko nga wala ka kaangay, na may stand nimo. Dito na nimo na ipab... Buhag kaya nimo. Pwede mo- Sao pwede nimo mo ka- buhagay. Sige, pangutana bro Toto, pangutana. Question na. Sayang oras. Pwede man po ka maingon nga, dili na ko mangutana kay, pwede pa nimo, i-wave na yung Okay, time. dili ako mangutana. Sige, i-wave na yung time. Tay. Na. Okay. Bro, ikaw sa bro ang 10 minutes bro. Yung kabalaan mo pa na. Okay na. John, sit sa John. Ako lang magsulta dito. Iba na Sama ni bro. Sige, stand mo. Sige mo ribat. Tay. Dito na ka mo gamit sa tulong sa isa. Mag-prepare ka kasi yan po mo bawas mo pumunta na. Sige. Sige bro. Birada bro. Sige, say ka, explain ka. Kaya ibang buwan. Ibigo as day ang imo. Ini ha. Ibigo as day yung buti pasabot. May hapon tanan mga ison. Nakon. Ang topic na mo, nga ang nagbantay sa alang ipapahulay,
ang isugo mao ra gyud ang mga Israelitas. Kanang bote pasabot. Sa Biblia wagi kay mabasa na si Adventist. Pindi na ka. Sa Biblia. Liang ko naman ka. Dapat ay lang ko. Kaya negative ka. Kay kung gisulat pa lang sa Biblia ang Seventh Adventist, Pindi na ka na. kita tanan puros ta masunod sa Seventh Adventist. Ay, mabasa. Kaya nga naman, Magka. Din. pero sa wala pa ang Ay. ang Seventh Adventist gikan pagini siya sa paglalang sa kalibutan. Kaya ang ngalan nga Seventh Adventist nagbantay sa kapito ka adlaw. Mao nga kung mayon si Bro Amik nga napildi ko, mapildi na ko sa pangutana. Kaya iyang ipatuman nga ang Israelitas man. Pero di naman tamay mong Israelitas. Kaya di naman ta sa Pilipinas, alang-alang magtawag tag Israelitas. Di kita tawag Israelitas. Kundi mahimo tang pareha og kinaya sa mga Israelita. Nga naman, kay ang adlaw nga agpapahulay bantayan sa mga Israelita Sabado. Mao kung atong tan-awon mga igsoon, ang Israelita ug ang mga Seventh Adventist pareha sila og gibantayan. Unya kanang mga Israelita mo ang katawhan sila. Mo ito to nga gikuha sila sa Ehipto ang mga Israelita. Oh, pero lahi-lahi ang pagsabot sa Biblia. Oh, pero katong topic na mo ni Amik, napildi lang ko sa pangutana. Pero kung ato yung sabton, kay ang iyang ipalutaw kung Seventh Adventist ba? Pag ikaw Kaya ano, diya? Oh. Angkon. Oh. pag angkon. Okay. Wala. Karon Ikaduha na ka ni angkon. sa pangutana ra pod. Pero kung Biblia ang basihan, wala gyud. Ay, angkon kay. Dili gyud siya kuan. Ngano man? Kay ang Biblia Para manliki. ang ngayon ni siya tunan. No? Karon ang kuan diri Mao to nangutana ko ni Brad Amik Gaina nga sa wala pang Israelita unsa man ang ngalan unsa man ang ngalan sa mga kaliwat ni Adan. Tumpasahon na. Ningon siya diri sa Genesis 5:1 ni siya. Mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Ang tao gibuhat sa Dios sama kaniya. Gibuhat niya sila nga lalaki ug babae ug gipanalanginan niya ug sila gihinganlan niya tao. Usa to nga text na gamit. Oh. Usa to text. Genesis 5:1. Gihinganlan niya tao. Buti pasabot. Wala pang Israelita. Doon na tao. Karon. Ang gingon diri sa balang kasulatan. Tao man o. Mao ni nga diri sa ang gingon diri sa Marcos 2:27 ingon siya dito. Ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. No? Ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Mao nga sariya nga ang adlaw ipapahulay gibuhat dito sa tao, ang mga Seventh Adventist kay tao man. Mubantay gyud sa adlaw nga ipapahulay nga gisugo. No. Buti pasabot nga sa paglalang sa kalibutan ang Dios ni pahulay sa kapito ka adlaw. Unya, nga naman nga si Ginoong Hesus dito man nagpakatao sa dapit sa mga Hudiyo nga nagbantay sa Pinoy nga lang kapawlay. Tungod kay ang Hudiyo di ay mao di ang tinuod nga katawan sa Ginoo nga nagbantay sa tinuod nga lang kapawlay. Unya ang Sabado timaan sa katawhan sa Ginoo. Sumala sa Ezekiel. Kasama na ko, no? Ezekiel 20:20. Ezekiel 20:20. Okay. Sini si Bro Angel. Dosing. Ezekiel 20:20. Oh, Ezekiel 20:20. Isa, Ezekiel 20, versikulo 12. Isa rin. Ang adlaw ipapahulay, labot mo sa gihatag ko kani, 12. Dugang paniini gihatag ko usab kanila ang adlaw ipapahulay aron mahimong tando nila ingon na usa ka ilhanan kanako o kanila aron masayra nila nga ako mao si Yuba nga nagpilit kanila, no? Yes, Lord. Versikulo 20.
Nga siya dire. Balaan na ang akong adlaw ipapahulay. Og ilha nga balaan ang adlaw ipapahulay aron mahimong kini nga usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo aron masayran ninyo nga ako mausiyawi nga inyong Dios. Buti pasabot mga igsoon nga ang adlaw ipapahulay timaan ni sa katawhan sa Ginoo. Mao ang mga Israelita giangkon to nga mga katawhan sa Ginoo lisod man pod og diri sa atoa tawgol nang gihabot ang mga Israelita. Kundi gitawag na tag mga Seventh Adventist kini bantay man ta sa adlaw ipapahulay nga kapito. Oh. Sibo ta sa kinaiya sa mga Israelita. No. Pero kini among gibuhat ni ami para lang ni siya makahibalo ta ba. No. Kaya doon na naman tayo mga pagpamatuod. O nga, niining taklas kapunon. Kung ato yung tukiyo ng balang kasulatan, wag yung makatuki kung kinsay tinuod yan insakto. Pero, kaya nga naman, ang paghisgot may tungod sa huling hari sa langit, kuha ni siya, sumbingay. O. Mao nga, ang kuha ro na to, ani, ang amo araw ani, nga amo lang ipabarog sa Seventh Adventist, nga ang adlaw ipapahulay. Bahalag, maugyod ni siya ang adlaw ipapahulay kapito. Oh, kami si Seventh Adventist nagtuman lang ni ani tungod kay amo man gisunod ang mga Israelita. Og may nga ngita pa sa Biblia si Seventh Adventist di kita makakita nga mao'y nagpatumanon kay nga naman ang Seventh Adventist niboto ni siya sa 1863. Kay og na-record lagi sa Biblia ang Seventh Adventist. Posible si Bro Amik mag-Adventist ni. Pero kay wala man na-record. No? Pero ang alang ipapahulay, timaan na sa katawan sa Ginoo, giangko na sa mga Israelita. No? Mga lining kapunon. Dano lang sa tuwa, paano ba siya? Pagtimbang-timbang ba? No? Kung asa ta ani. O di man ni siya ingon ko, pero kinipos mangyuning Buramik. No? Ako, nahinayak lang ko anig sukol po ni Bra Amik. Kaya siya yung hagit sa kuha pero dili ni ingon niya kuan. Nga kuan. O nga kung atong basahon ng Biblia mga igsoon. Ato ra gini siya sabton. Nga naman tungod kay kung di ta kasabot. Ningon ang balang kasulatan sa Mateo nga nangutan ang matinunan magtutudlo nga pinaagi mag mga sumbingay ang imong pag hisgot may tungod sa harian alang kanila gitugot ang pagpasabot apan alang kanila wala gitugot kay dunay mga tao pod nga bisa pa usaon sa balang kasulatan di piyut pa sagad pagsabot no pero dahil lahi man tag pagsabot ang Diyos na rin makibalo sa tuwakon basta kay ang Seventh Adventist kung mangita ta wala sa Biblia pero sibo sa kinaiya sa Israelitas. Ang topic, akong gubon nga dili lang kay ang Israelita mo imutuman sa adlaw ng pagpahulay. Apil ang mga Seventh Adventist. Di ra ko taman. Kan. Ito po na gusto. Malayang time. Yung malayang time, so imuhan ng kwan. Ayun na tubig. Tubig. Lesa. So, ikwan sa mo isunod. Okay na. Kaya na. So, di pa kamo, di pa mo tubang ato no sa ribata no ato ang kining after kwan. Ato affirmative. Kining gusto na ko ni iklaro. Gusto na ko ni iklaro no nga ang kuan dapat pag ang ato ang Klaro ko ganay bro. ang ato ang role tigtubag gyud no dili kanang murag magsaysay ta nga murag tag nagkuan na pod nang murag nagparatong gay na ba nga murag nagkuan ta nag-deliver so pag question ra gina siya nya tubag ana ra siya kay para nga kuan dili siya kuan ba dili siya sasaw murag balik-balik nagkuan so ana ra so panahon na para sa tuang kuan para sa tuang cross examine sa tuang affirmative diri sa tuang negative okay time. Unang pangutan na bro Toto, andam na ka bro? Nasayod ba ka sa tema nga atong gidebatihan karon? Nasayod ka, yes or no? Sayod. Ano to? Sunod pangutan na. Kay nasayod bang ka sa tema nga atong gidebatihan? Unsa may atong tema nga gidebatihan?
Ang adlaw para sa lang sa mga Israelita. Hmm? Ang adlaw ipapahulay para lang sa mga Israelita. Unya? Wala labot ang isdi. Okay. Salamat. Goods. Goods kayo ang tubag. Okay kayo bro, Toto. Sunod pangutana. Nagtuman man ang SDA sa adlang igpapahulay. Nagtuman ang SDA sa adlang igpapahulay tungod kay gisugo sa Dios o tungod kay wala gisugo? Wala gisugo nagtuman lang. Wala gisugo, nagtuman lang. Okay. Goods. Sa ato pa Di naman pwede. Oh. Sige. Sunod question lang to. Ha? Sige, objection. Objection sa. Usa may objection nimo? Mo-object ko ato. Sige. Kuan. Puso na to. Sige. Siyempre, Ang mga SDA, dili na siya pwede suguon kinagtuman naman. Dili na siya pwede suguon. Dili na siya pwede sugoon. Balik ko na ko ha. Ang Seventh-day Adventist nagtuman man sa napulo ka sugo. Ngano nagtuman man sa napulo ka sugo ang Seventh-day Adventist tungod kay gisugo? Yes or no? Nagloading sa mga toto. Pero okay lang, sagot rata na siya, nagloading siya. Balik ko na ang pangutana. Ang Seventh-day Adventist nagtuman man sa sugo, nagtuman man ang adlang pahulay. Ang pangutana ba? Ngano nga nagtuman man ang Seventh-day Adventist sa adlang pahulay? Tungod ba kay gisugo sa Dios? Yes or no? Gisugo sa Diyos. Tubag, moderator, wala siya motubag og categorical. Sige. Yes or no? Okay. Ang iyang kuan. Maling sa ruling. Ang iyang kuan, iyang pangutana, categorical man. So, tubaga pa rin categorical. Yes or no? Explain. Yes or no? Ako tro Yes na baka mo, mapagtana. yes baka, umuno basta, ano niya, usap na Minute rin. na yun. Okay, categorical man, sige. I-consume it mo 1 minute. Pero sila. Sige. Ang Seventh-day Adventist, ang balik ko na, ang Seventh-day Adventist nagtuman man sa sugo, nagtuman man anang napulo ka sugo, dili napulo ka sugo, nagtuman sa adlang ipahulay. Ngano nga nagtuman man ang Seventh-day Adventist sa adlang ipapahulay, ang akong pangutana, tungod ba kay gisugo mo sa Dios nga magtuman o yes, tungod ba kay gisugo mo sa Dios? Yes or no? Nagtuon man sa Biblia, bro. Vision, Sige. wala siya matubag Tubag. categorical. Tubag ka. Tubag. Kusa. Okay. Wala siya matubag Sige. yes or no? Kay kuan man, iyang kuan man categorical man, so imuhang tubag yan na. Tubago niyo siya ang pangutana. Tindog bro, tindog ba? Tapos Tindog. explain mo yung tubag. Tinig, kara, formal. Sige, ako balik ko na. Sige. Ang Seventh-day Adventist nagtuman man sa adlang papahulay. Ang akong pangutana, ngano nga nagtuman man mo sa adlang papahulay? Tungod ba kay gisugo mo o wala mo gisugo? Para dili ka maglisod. Sumala sa Biblia, sugo. Gisugo? Sige. Okay. Sunod pangutana. Matod mo sumala sa Biblia. Unsa nga teksto, bersikulo sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist gisugo sa Ginoo? Unsa nga teksto, bersikulo? Asa nga teksto gisugo mo? Huwag kayo mabasa ko, pero usap to din. Oh. Ingon ka gisugo. Tapos karon maingon na pud ka nga wala. Unsa may tinuod ani? Ang tao. Unsa may tinuod ani? Ingon ka gisugo. Nya mag-ingon ka nga wala masab. Unsa man? Undangon na nimo imong pagpamakak o ipadayon pagyapon nimo. Tubag na. Padayon. Ipadayon pa nimo imong pagpamakak. Tao, bro. Lana, cross examination man eh. Sige. Mao na ang pangutana sa debate. Mao bitaw nga. Kata bro nga, dere sa ato abitaw sa hindi na na to. Kay ako di ko hilig debate. Mao gani. Oo. Mao na Next question. next question na. Napamantay kuan. Napamantay. Duha lang ka pangutana bro. 10 minutes pa man eh. Pero muhatag ra ko og duha ka pangutana kay murag nakita naman yun ninyo. So, sunod pangutana. Dire sa Exodo 20 versikulo 8 bro, nag-ingon man dire. Sa unong kaadlaw magtrabaho kamo. Ug sa ikapito pahulay. Kining kamo bro, toto nga giingon dire sa Exodo 20. 70 Adventist ni yes or no?
Kining ingon diri sa Exodo 20 bersikulo 8 nga sa unong kaadlaw magtrabaho kamo ug Yes. sa ikapito paulay. Yes. Yes? Explain nimo nga ano nga yes para nga naikuan nimo. Okay. Explain. Ngano nga yes man? Kay Ngano tao nga man ang isugo na. Tao. ha? Tao ang isugo. Sige, 1 minute. Sunod pangutana na ingon ka nga yes. Dayon, fiction. Mabasa ba diri sa Exodo 20 bersikulo 8 ang 70-20 yes or no? Dili mabasa. Pero tao ang isugo niya. Sunod pangutana. Ingon ka ganiha nga diri sa Exodo 20 bersikulo 8, last question na ni. Nag-ingon ka nga tao. Nag-ingon ka nga mabasa. Unya karon sa pagsunod na ko pangutana, nag-ingon na pud ka nga dili mabasa. Unsa man gyud ang tinuod ani bro? Na makak ka o wala ka na makak? Sumala sa diya sa Genesis. Di ba? Pili ka na makak ka o wala ka na magpili na? Wala ko na makak. O wala ka na makak ngano man? Wala ko na makakara. Ang gisulti sa Biblia nga sugo na para sa tao. Busa ang mga Seventh Day Adventist nagtuman sa sugo kay para man sa tao. Sige. Ikaw na i-cancel na akong time. Dili na akong mga na. Conclusion na ta. Ano? Tuyok naman mata ni Brad Toto. Sige ko ala. Okay, conclusion. Isa mas siya. Kasi una, inom lang tubig bro. Inom lang tubig. Bro, conclusion. 5 minutes. 5 minutes lang, tag 5 minutes. Isa ako sa ako sa isip. 5 minutes. 5 minutes. Uy. Pag-abot lang ni Ugkwan, natin man wala maximum tag 5. Pag-abot og 5. Sige bro, padayon bro sa mga 5 minutes bro. Dagan na bro. Sige. Okay, salamat po. May isuon. Ang Seventh Day Adventist nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Sibo lang ni sa kinaiya sa mga Israelita. Nga atong tan-awon kung si Bro Amik mangita og Seventh Day Adventist Biblia wala kay mabasa. No. Bisan nga ni og lain nga relihiyon wag gyud mabasa sa Biblia nga. One. Pero ang kuan lang sa Seventh Day Adventist kay gitawag ni siya og modernong Israel pero ug mga taga pud modernong Israel wala mga sa Biblia kundi sibo lang ba. Sibo lang sa kinaiya sa mga Israelita na nagbantay sa Loy Papahulay. Una nga, kung atong tanawon, si Bro Amik, maayo naman ginig siya kuwan sa diwata, tungkol kay kuwan man niya, kanang kuwan ka sa klima, niya ako mau pa man. Post ni Bro Amik, posible maulawan ta, pero mahagi lang ko bro nga. Dili ba ka maulawan ano? Ay lang po kayo bro. Ang audience naman ay mo. Na? Diyan sana ako di ko. Mga, ako lang I-post magana kuwan na kita kaisulan nga hinaot nga nining kapunon ang Ginoo mo ra ginay nagtan-aw sa mga katawhan kay magisugot ta og para sa kinabuhing wala katapusan ang Biblia wali na siya ikuan kay nga naman tungod kay dili magitanan maluwas no kun dili kadto ra gyud nagatuman siyang kabubuton mawita nang Mateo 7:21 no dili ang tanang nagayong panahon Ginoo kasulod sa langit kundi kadto lang nagatuman siyang kabubuton mga adlang ipapahulay sento mo ra bihado ta pero ang adlang ipapahulay kabubuton na samahan siyang alagay may itak na sa kahaponon ang mga Seventh Day Adventist na nagbantay sa adlang ipapahulay mao ni siya ang mga Seventh Day Adventist hindi siya mubulag kung doon ay timaan ng mga adlang ipapahulay sa tuod og mangita yun ako sa pangutanan ni Amik Bro Amik nga ilutaw niya ang mga Seventh Day Adventist hindi na ito makita sa Biblia kay ang Biblia gikan pa dibuhat ni siya gikan pa sa paglalang no daan ang Biblia bisag unsa nga reliyon di makita pero ang ato lang tan-awon ang hanap bataw sunod ba sa katawan sa Ginoo kung saan nagsunod mga nini kapunon nara sa tuwa ang pagtimbang-timbang no nga bisan todo yung nani nahitabo vlogger ba si Bro Amik pero Lagi, bubuta. Sige, live. Comment ko yung gikan karon
na, di na tamang ipalo. Kaya akong cellphone, di man ikaw ang gamit ni sa akong anak na firme, napupuson ko ani, tungod kay, lagi si Brad, di ka ang komunikasyon ba? Mga, ang alaw ipapahulay, gibarugan niyo sa Adventista, nga apil gid ang Adventista. Oh, bisan to og sugo sa dito sa mga Israelita, bisod pod og magsugo pa isugo pa sa mga Adventista. Na lahi naman ka diri. Oh, Adventist na sa tuwan. Dito sa mga Israelita kay pumunta sa Israel. Pero ang balang kasulatan mga kaigsunan, kung atong kanon, ang nasod ng Israel mulukok, no? Kadtong na nagbantay sa adlaw nga ipapahulay nga sibo sa Israel. Dito sila gitawag og mga nagsunod o niya nilukok sa mga nahimong mga nasod. Okay, salamat kayo. Nining kapunon. Gamit. Sige, yun. Wala ko na po. Okay, may hapon sa tanan, no? At naanata sa conclusion. Actually, dili man ako like personal nga kailas to kay. Pero pamilyar na ako yung apelyido. Pag ingon na Dinis, mga kararag yun eh. Pero nailan ako nga Dinis kung makuwang nimo. Si pangalan to? Manay okay. Oh, joking. Kaya nakailan man si Papa to. Kanya kay, nag-message man siya sa kuha. Nga, sa mga comment section po na ako kay nasa wito na ako, nag-vlog ko. Nag-receive guys siya. Kung nga kini kay naara sa ararat. Ako yun yung hagiton o debate. Kaya mas maayo man tong magyaw-yaw siya diha nga na ako. Kaya makapanguta naman ko siya kaysa magyaw-yaw siya diha sa cellphone nga wala ko saan man ako pagdipinsa. So, natingala ko nga ni Sukol pa man siya ni nga tima. Ano nga tima pala na ito bro to? Wala. Itangtang naman ka pero natingala ko ni Sukol man siya. Siguro na, dala na po siya sa prison. Ako siya gihagit. Nga naman, aggressive pa kay siya. Message, nagpili man siya sa ko agad. Lisod po nila nato respetaran. Hagito na akong debate, kato mga basher na ako, bato nga mga aggressive. Kung aggressive ka, ayaw pagtira diha nga, ingon nga mauna, atong debatihan. Eh para maklaro, para karon no, ingon pa ka nga, pirlihon ko nimo sa debate. Bata pa ko sa debate, ikaw karaan na ka. Ako, wala pa ako nagduha ka tuig sa Katoliko, bro. Bro Toto, wala pa ako magduha ka tuig. Magduha ko ka tuig, karo pang 2027, Pebrero 8. Bago pa ako sa Katoliko, ikaw, karaan naman ka. So, akong gingnan nga, tanaw na natin sa pabot sa debate. Kaya ako, bago pa man ko sa Katoliko, pero nagtuon ako sa debate. Oh, nagkadindiin ako, abot na kong Cebu, Davao, nagtraining abot sa debate, pagdipinsa sa pagtuong Katoliko. Muna nga, karong kahaponon sa atong nga debate, imbes nga, kumanon pa ito, na 15 minutes na bilin sa mga time. Pero kay, nagtuyok naman ang mata ni Brad Toto, nagkadindiin na, nagsalimuang na, so naluoy na lang ko, dili na lang ko tiwason kay, sa primero pa lang ang pangutana, unsa man atong tema Brad Toto, nasayod ba na ka? Ang 70-20, walay apel. Sa unang pangutana pa lang, pwede na ka ato kung kuhaan good ato, kanang, siguro kay, ano ba po sa Brad Toto? Kung kuhaan pa dito nga debate, kanang public debate nga kanang kuhaan good tayo, technical, unang pangutana pa lang, pwede na kumuingkod. Mr. Moderator, pilay na bilin sa akong time? Ang nabilin sa akong time, ana, pwede na kong maingon nga, i-wave na ako ang akong time. Nga nung i-wave naman ako ang time. Una pangutana pa lang, may angkot. Dapat ang imong, ikaw, kay negative bang ka, ayaw ginukuyon sa ako, bahala man liki ang kalibutan, mag-unsa pa diha. So, pak yung gabirme. Ayaw ginukuyon kay negative bang ka, sa una pa lang ako pangutana. Nga nung katong, unsa may atong tema, Israelita ang gisugo, wala apil ang salita. Ayaw pagtubag ka na sunod kayo, ha? Diyan ka na. Muna nga, ako, gisabot na ako sa Bro Toto, kay wala pa bugdi siya kaagi o mga debate-debate. Ako, primero pumapun ako ng debate sa mga yun, ani. Pero sa online, naanay mga debate na ako. Kanya, sa mga seminar, debatihon po na ako itong mga mangtas ng mga debater sa Tibalig, gitawag og mag-debate. Muna nga, mabait-bait, gihapon gamay. Muna nga, sa sunod na ko pangutana, ingon ako siya ha. Ngano nga, nagtuman man mo sa adlaw pahulay, tungod ba kay gisugo mo? Ingon mo siya nga wala gisugo, nagtuman lang, kaya dili na ako nasugoon. Wala na. Kato nga mga tubag ni mo Bro Toto, ang mga audience ato, paano ko na, pero kay, kung ano man siya, friendly naman eh. So ako mga hinaot nga, dili lang ni karon bro, basig na pa'y sunod. Basig na sunod, pamatud-an mo nga, ang 70 Adventist tinukod ni Kristo.
ako musupak jud ka na. Oh, musupak ka na. Yan apay. Kasi dahil mo sukod pa kasunod, bro. Pamatud-an ako, bro, kasi Ellen G. White, mini na propita. Oh, manay tima na sunod. Pero kay affirmative naman, gud ko gusto na ako nga ikaw na po yung mag-affirmative, ako na po yung musupak. So, mga na, daghan salamat. God bless ka itong tanan sa tag-iyaan na itong panimalay. Ngayon po yan, Brad Marjon Basarte. Ug sa akong kaatbang, si Brad Toto. Congratulations, bro, Toto, sa iyong mga kapildihan. Awit lang kasunod. Daghan salamat. Bro. Salamat kayo.